May balik ka. Dugay kong nagpaabot. May abot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat nga niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron marag-iya ni Gabida. Ikaw ug ako ang tag-iya ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. O karon sa atong sugilanon, Urong. Paulo, unsa ba itong buhaton? Pagpasa. Dali na. Tingalig ko sa paisultian to. Ha? Wa na? Nakasaka na? Patay. Tara. Malakaw na ta. Ha? Manibat ta. Ang apo pa ta din eh. Manibat ta. Atong taugos, Papa. Sige. Ayaw mo paggawas sa inyong kitaguan, ha? Timan ayaw mo pauli sa inyong giabangan. Ug ayaw mo adto silang mar. Mao nay unang dapit nga ilang pangitaan. Pero asa man mitago? Asa man tago sa Isla Maria? Hapit ang tilang dapit din Suitos la. Sa kumbento. Adto mo dangop sa kumbento. Akong tawagan si Father John aron masabot niya ang kura paruko diha. Sige, mobalik lang akong tawag. Hello, Mian. Asa naman mo? Kwan, may gilakaw lang mi kadiyot. Kaganina na nangita ninyo si tatay. Ha? Ano naman? Kuan mang... may emergency. Ang mayordoma. Unsa? Misumbong gid eh. Ha? Unsa may sumbong? Nakadungog sa gisulti ko kang radyo kaganina. Mao bitaw nga nanibat mi. Paulo, balik na mo sa Villa. Nagpaabot ang mayordoma. Giukihan na ni Sir Servando ang iyang valley. Milarga na ba si Sir? Unsa to? Kuan, namatyan ang mayordoma.
Servando, kay nagdali siya. Dali na ba? Kay importante kaayo. May problema ko ng ilang pamilya. Ha? Oo. Ay, sigurado ka nga inyo ni Ana? Mo na sulti ni Mian. Kumpiyansa ka lang. Tingalig, maura na gisulti dito sa bilya para mo balik ka dito. Milarga pa kuno si Sir Servando. Giunsa man yung pagsiguro? Si Mian na nagsulti. Mao kuno na gisulti siyang tatay. Murag di kong tuwa na. Tingalig trap ni. Unya, saon naman lang. Di tamo to. Bahala na lang. Usa? Unya kung tinuod nga magkinahanglan og kwarta ang mayorduma. Namatyan mo kuno. Nya, unsa may mo siguroon. Atong kinabuhi, ug ang mayorduma. Hinuon mayo nang magsulti. Bahala na. Di tamo uli. Hello. Asa naman mo? Naunsa man mo, uy? Nahibaw mo may problema ang mayordoma? May gani ka may kwartang tinipigan si tatay. Iyan na lang gihatagan. I-reimburse na lang unya to, ha? Ha? Paulo? Unsa ba naikabo nimo? Dili man ta kaingon ni Ana? Mian, magkita ta sa simbahan. Ari ami dire. Sige. Katawa. Tawi lang yun eh. Ikatawa ko na lang ni Raji, pero ang tinuod, naglakot ba ko? Ikaw, Rads. Sige, katawa. Sige. Suko ka na ko, Pao? Mas masuko ko nga nagpada ako sa magsulti. Sige. Ang kunon ko. Sa na ko. Nasayop ko. Pero kung tinuod pa, be? Bitaw sab. Ay, okay na lang. Di na lang ko masuko. Pero in town, i-reimburse in town tong kwarta, ha? Kay ako taon tong gamiton sa pagpauli na ko syudad, no? Di ba, bitaw mo, mga kong alawan si tatay kada simana. Ang akong sweldo, iintrigo na ako tanan niya. Tara, mamaligtas bilya. Siguro bitaw ka nga. Wala na si Sir Salvador dito? As in, ibutang ko bago sa kuya ang kinabuhi sa kong love. Sa patulon, eh? Joke. Nawa. Di na ako nagsulti, Ana, ha? Sige. Tawa na mo. Joke, Raoy. Sige lang, tabangi lang dyan ko ninyo. Tara na. Kay reimburse pa na ako ang kwarta. Nay, masaya kibuhat mo din eh. Pasudlaw na mi. May kauban ka? Uy, Kap. Papa, unsa ka ba? Kanusa ka man taon makaton? May kaso, libre ta karon. Wa sila din eh. Wa sa bantig panay din si Servando. Gidaan niya arong paghimog misyon. Unsa ba'y misyon? Ang tiwason, ang buluhaton nga wa niya matiwas kaniya to. Ang pagpatay kang Paulo Mariano. Unsa ko nagipanulti mo? Unsay patsyon ka? Nay, nadungog ko na. Milanog sa kundungan. Ang paragsulta nila, bisag dito sila sa layo. Pa? Yan nasag ka. Tito lagi. Kumusta ka na? Libre tarong magpagkatotoo. Wa sila din eh. Maubitaw ang gida ko si Asusina. Nahibaw kong gimingaw siya ni mo, Paulo. Dili kay peligro kung wa din ni si Sir Servando. Nagkasulti mi si Mian. Gitawgan sab ko ni Mian. Pero naintriga ko sa imong gisulti, Paulo. Dali, magsulti tagmayo. Tingalig mamiligro ang abogado. Wa sa Manila ang abogado. Dito gisukad ang suwat.
Pero nahibaon ang tanan sa ilang buhaton dito kung may manawag kung asa si Attorney Wina. Dili siya mohunong. Pero lisod pangitaon si Attorney Pina. Dugay siya nagserbisyo sa NBI, so wa pa siya mag-private practice. Ayaw ka balaka, magkamao siya malusot. Nay, dili sa pagpanghingili, no? Pero dili mayo nga magdugay mo din, Nay, Nahibaw ko. Husto to di ay. May balhin akong bahay, anak. Gipahimutan ko ni Jess. Raji, First name basis na day mo, ha? Bantay lang yung mo, mama. Ikaw ha, malisyoso ka yun. Nahibaw ka na sa ton drama. Oh, lagi. Pero, loyal mo kong mama. Mong ayaw yung pagluib, bisan daga na si ng Asusina, alias Lucina. salamat sa mong pagkatiman kang nanay. Si Mrs. ang nagpahimutan niya. Si mama? Oo no, kisa man di ay. May laing ka pang mamang na ilhan. Wak pa. Gago ka gada. Be, hago be. Bisa baho ka ng init. Baby ka lang gihapon. Papasuloy. Eh, Dili bagod mahimo nga kalimtan mo na lang ang mahitungod sa nahitabo sa imong mga ginikanan. Kalimtan? Dili ka na mahimo, Nay. Magkinahanglan og justisya ang ilang kamatayon. Pero kung mahimutan ka sab sa peligro, Hagit ang kinabuhi, Nay. Ug matag-usa na to kinahanglan nga modawat sa maong hagit. ang katigayunan nila ang imong giapas, dili ba? Paulo, dili importante ang katigayunan. Ang kinabuhi ang mas importante. Mabuhi ka na nga ikaw ra. Pero dili ko mahimutan nga dili ko mahataga justisya ang ilang kamatayon. Dili mahimo nga ilubong na lang sa kalimot nga ingon sa way nahitabo. Paulo, Kinahanglan masakpan ang kriminal. Dili lang kay kinabuhi sa akong mga ginikanan ay. Daghan ang nakalas, dili ba? Mga kinabuhi sa mga tao nga nag-alagad sa mga Mariano. May mga pamilya sab silang nangayo sa justisya. pero dili kinahanglan nga ikaw ang mangita ni Ana. Kinsa pa madaylain ay. Basta ko og tulabagon ang kriminal nga rin ako. Nahibaw kong nag-ampo usab ang ubang mga pamilya nga may mangita sa justisya. Buhaton ko na para nila. Hayan mo na katarungan nga nung gimbutan nga makalingkawas ko. Aron may maningil nga mo'y mahimong hinungdan nga ikahatag ang justisya. Paulo, pag-amping. Ikamatay ko kung may daotang mahitabo nimo. Buhaton ko, nanay. Dili lang para nimo. Huwag kang miyan. Para usab sa kong kaugalingon. Niara ko kanunay, Paulo. Bisag kinabuhi ko, ibuhis ko para nimo. Sa mutuo kag sa dili. Wa ako'y pagduha-duha, nay. Gibuhat mo na ka na kaniadto pa. Sigamay pa ko. Wa ako'y pagduha-duha. Paulo, Pero kinahanglan nga mamauli na mo, ugma. Dili mahimo nga magdugay mo din eh. oo. Dili mayong mahimong pamilyar ang imong dagway. Sa mga mata sa uban, lisod na. Nakasabot ko, Paulo. Pero kung makalugar ka, tabok sa syudad, ha? Aron makakita ka sab sa bago natong Pinoyanan. Oh, buhaton ko na, nay. So maabot. Kung may balik na si Sir Servando. Kalaay, kinabuhi din eh. Sige ka reklamo. King lang kang papani mo nga siya nasab din eh kay ikaw ang iyang papulion. Huwag kang sugot. Ang. Niam ka. Nga naman ka. Na-inlove na dyan ka na ako. Lagi, uy. Nabayot naman tingali ko. Kago. Matinood ka gani na magkapuliki ka ng imong naong ug sagang skumo sa mong papa. Na, practice ta. Usa? Wa bitong tay kadlukan. Wa din ni si Servando. Was ni Cardo.
Wasa bang mayordoma? Buangas ha? Abi na akong nakadungog to siya sa atong istorya. Lain na ito yung gisakas taas. Nakatago na noon ta. Salamat nimo. Sige. Dako magining hawa na ng opisina. Sige, practice ta. Oh, ang telepon. Ang telepono. Hello? Villa Servando? Yes. This is the residence of Servando de Dios. Airline? Oh my God. Bay, ngano bay? He is not here at the moment. He is in Manila. But I can give you his number. Yes, his mobile number. Bay, sa may problema ato bay? Anong gihatag mo nimo ang mobile number ni Sir Servando? Ang iyang sawag anak. Nauban sa pagkakras sa eroplano ngayong gisakyan gikan sa gawas. Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio, musika Bernie Pilapil, recording technician Achilles Hazam, dalit sa Super Radio Production Center.